65 ka mga trabahante sa usa ka PEZA locator sa MEPS1 kansang produkto mga high-precision optical lens nahatagan na og hinabang pinansyal sa DSWD7 pinaagi sa ilang assistance to individuals in crisis situation kun AICS. Ang nasuing mga kawani gikatahong wa na makadawat og sweldo sukad niadtong buwan sa Enero. Walay giluwatang opisyal nga pamahayag ang nasuing PEZA locator apan base sa pagiginabi sa taga DSWD7 sa mga trabahante niini nasuta nga daw giabandona na sila sa kompanya. Una niini midangop ang mga apektadong trabahante sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu pinaagi sa Public Employment Service Office. Kinsa mo'y miabag sa nasuing mga trabahante nga mahatagan og assistance sa DOLE 7 ug DSWD7. Lakip usab sa gihatagan og hinabang pinansyal pinaagi sa AICS sa DSWD7 ang 23 ka mga na-retrench nga mga kawani sa laing PEZA locator sa MEPS1 kansang produkto mga lens sa relo. Wala sila nagpagawa sa official statement akan doon na sila letter addressed to Mayor Ahong through our office sa PESO na nagpaibaw na nagsuffer gid sila of financial losses ang ilang company muna nga ni-resulta siya sa temporary shutdown sa ilang kumpanya.